Subay sa National Kidney Month atong makauban ang usa ka doktor mga kapuso para hisgutan ang importansya sa atong mga kidneys ug unsa ang mga epekto kung kini abusaran. Atong makauban si Dr. Teresa Badang. Good morning, Ma'am Jandy. Dok, kamatikdan nga nagkabata ang mga nakasinati og kidney problems karong panahona. Unsa bay hinungdan niini, Dok? Ang hinungdan siguro ani una ang mga hinungdan sa mga renal failure nato kung ang environment nato nagpabayata sama sa taas ang atong kaon ug parat ug tamis maapektuhan ug mas mapaspas og kadaot ang kidney. So makita na nato karon sa mga bata ng mga gagmay pa lang nanay makita nato sa ilaha nga nagataas ang protein o kung makita nimo sa mga teenagers nagataas kung i-check lang yun na sila taas ang ilang mga cholesterol o uric acid sa lawas. Kaya mas nagataas na ang atong karne o ang mga parat. Sagad sa mga kidney patients, Dok, ulahin na nilang nasayran nga daot na ang ilahang bato o kidney. Alang sa kasayuran sa tanan, unsa ba ang mga early symptoms, Doc, sa kidney disease? Kung mag-ihi ka, naatay ginaihi nga tubig o naibaho kana ang angso. Sa Bisaya pa angso, sa Tagalog panghi. Pero actually ang ginaihi imo kauban sa tubig ana nimong ginagawas ang hugaw tanan sa imong lawas. Ang hugaw sa imong lawas ang ma-measure lang nato ang urea, ang nitrogen ug ang creatinine. Ang creatinine kung Bisaya una na nimo mao nang imuhang mga angso ug mga panghi nga ginasimbot nimo mga urea na nimo. So kung i-measure na nimo kung taas ang imuhang creatinine, pasabot ana dili na tanan nga hugaw sa imong lawas nagagawas. So pasabot ana naanay form of renal failure kana. Kung mahibal-an na kung i-compute nato ang imong creatinine, pila ka percent na lang nabili nagatrabaho imong kidney. Dok, pwede ba nimo mapasabot sa atong kapuso viewers unsa kining creatinine? Ang kidney manggod nato, ma'am, kay Baluka, is kanang maantuson siya nga organ. So pasabot sa maantuson, dili siya motinog hantod less than 50% na lang ang nadaot sa iyaha. So mutaas lang ang imong creatinine kung 50% na sa imong kidney ang magdaot. So usahay maulahin na ang tanan kay dili man nato makita na sa normal percent and below na, mo na siya nga diha na naakay makitaan nga magtaas ang creatinine, naanay protein sa ihi, maggula-gula ng imong ihi. Mo na nga usahay dapat yun nga ang ato ang pangbantayan is magpa-laboratory ta permi maski urinalysis lang once a year. Alright. Dok, unsa ba ang sagad rason sa kidney failure? Ang mga karne nga baboy, baka, kambing, delata, ginaiwasan unta. More on fish and chicken lang. So ang mga artificial nga mga flavorings na mas naanad ng imong dila, later on, mangita ka ana, kay addictive man na siya. Ang MSG, mga betsin, is 9 times higher sa imuhangas asin. So ang normal asin, ikumpara sa betsin, 9 times higher na. Unya, pagkatapos, ang asin mag-trigger sa imuhang blood vessel sa imong kidney nga mag-constrict. So pag mag-constrict imong blood vessel, mag-cause of hypertension. So ang mga signs of kidney failure actually is hypertension. So ang hypertension nga halimbawa sa mga bata, mag-isip yun ka nga basig na kay kidney failure ana. Dok, unsa ba ang signs nga delikado na gyud ang kahimtang sa ato ang mga bato o sa atong mga kidney? So ang number one nga cause actually sa buong mundo, ang number one yun is diabetes, number 2 hypertension, number 3 katong namana glomerulonephritis, number 4 ang kidney stone. So sa number 1 lang to katong diabetics, daghan kay mga diabetics nga wala pa nailhan. Murag ang mga nakitaan lang nato of the iceberg. Ang mga kadaghanan dili nato nakitaan pa. So unsa nimo pagka hibaluan na sa ilaha kung dili sila magpa-test. So naga-encourage me nga makakitaan sa ilaha nga magpa-laboratory test sa ilang sugar, especially kung imong nanay o tatay diabetics or imong nanay tatay high blood, magpa-konsulta, magpa-BP, maski man lang sa health center. Kung every day, every year, dapat magpakuha kag urinalysis. Alright. Doc, unsa ba ang possible treatment sa kidney disease?
So ang isipon man gud nimo tanan ta pwedeng magkaroon ng renal failure. Ang imuhang edad i-minus ni the moment that you are 35 years old, you are losing 10% of your kidney function. So pasabot ana the 35% every year nawalaan kag 1% sa imong kidney function. Tapos kung sa environment nimo dili ka magbantay sa imong mga ginapangkaon and sa imong mga salt and sugar intake, tapos gagmay pa gyud ang imong water intake, mas lisod pa. So ang atong katawan is 65 to 65% composed of water. So kung ikaw gamay lang ang imong intake sa water, taas ang imong salt, your kidneys will get hungry and get tired na basig later on manginahanglan ka na og tabang through dialysis. So mo na ginaiwasan namo kay taas na daghan na kaayong mga pasyente nga nagadialysis karon sa buong Pilipinas. Doc, since you mentioned dialysis, which is kini ang common nga treatment sa kidney disease, pwede ba nimo nga ma-explain sa mga doc kung unsa ang proseso sa dialysis? Katong naga-stage 3, pasabot magbantay ka na. Kasi ang stage 4, gina-prepare ka na namon sa dialysis. Ang stage 5, gina-dialysis ka na. Ang stage 5 is when your kidney function is only 15% na lang. Kaya dili na makaya kung maski sasakyanan pa, kung 15% na lang ang trabaho sa imong makina, dili na makalihok. However, ang kagwapo kung madaot ang imong kidney is naa kay alternative, naa kay dialysis. Dili nimo kahadlukan ng dialysis kasi dialysis is life-saving. Remember, ang atong kalaban is creatinine. Ang angso kasi poison na siya. Ang kauban niya, nitrogen. Katong nitrogen ug angso ug uban pa nga mga toxin, kato ang mag-poison sa imong heart, mag-poison sa imong brain. Kung madaot ang imong heart, kung madaot ang imong brain, patay ka na. So pasabot, dili pasabot nga nadaot imong kidney, ikamatay nimo. So kung naga-renal failure ka, kailangan lang nimo na isa ka makina nga mulimpyo sa hugaw sa imong lawas. Muna ang dialysis machine. We are very lucky nga at our time and age, daghan na tag-dialysis machines. Daghang salamat sa imong oras, Doc. More power! Kini ang At Home with GMA Regional TV.